Mana ka pamahaw daras? Wala pa rin? Luto mo ko. Mata? Mata tara. Uy! Mura na ipabot na to! Isa mo na, nay. Isa may bitbit niya. Listahan lagi na. Pasig mangatag na bitbit. Pre. Disability! Tapos silang katito! Uy. Tay, ano ka disability dito? Disability mo! Pan! Dulo na to, dulo na to. Sige na, tagal na rin! Dalo tayo, pan. Dalo tayo. Dalo na to. Oh my God! Wow! Ay, sir, may buntag sir, sir. Pangita na mo din, sir. Listahan ni sa di musuko lang ko. Ha? Listahan ni sa di musuko lang ko. Natawa na to, sir, be? Tay. Nang ngalan niya. Biruan mo yung ngalan niya, pre. Lagi. Tay. Oy, dak, pakita ra ko, be. Albert Luna. Oh, number 1 ka, pre. Tay, isa mo ni. Kadawat ka ni? Number 1 mga ngalan, Albert Labora. Ngam, day, pre. Sukol ka. Isa mo nga listahan day? Listahan ni sa di musuko lang ko. Sa may gusto mo? Sukol mo ko? Ang musukol ka, pre. Oh, Ay. Palaon na tani, pre. Galing yan. Palaon, pre. wala na. Oh, musukol mo ka. Suri kayo. Hi everyone! Welcome sa mong YouTube channel. Nagitawag na mo Power Boys Vines. Guys, maningkamot migbuhat og mga video nga makalingaw ninyo. And guys, please, ayaw mo kalimot sa pag-subscribe, like, and share para mahimong daghan pang makita guys ug daghan pod ang malingaw. Salamat guys. God bless you all. We love you all.